Biskwila ko balik general eh. Aw, ana gid, unsa may kuha mo kurso? Tanawa kong sinina. Grade 2 man na si Aying General. Ay sure ay. Mag-aral sa ko. Sa meaning nga ng alsing? Wala siya box kanang ako lang sa kalam. Taka mga general. Mao bitaw na. Kan man eh. Advanced Leveling School. Yawa ko na no. Active Learning School mo siguro na. Oh, kay grade 2 mo ko no. So mo diretso ko grade 10. Kana mo'y kuyaw. Grade 2 niya lahos grade 10. Consider nag straight og eskwela na. Kinder at grade 10. Dagko na ginang graduate ng ALS eh. Wala din mo kibaw day. Akong lolo. Nag-alas man ganito. Wa day limit sa edad. Wala man tingali. Pero wala lang siya kapasar. Kanay man. Kating-kating sa tingali. Grabe. ALS wa pagkapasar. Sa usa ka semana duha ra nakadlaw. Unya pura sa dang klase. Ah, grabe ha. Ana ra ang klase na sa house. Nya buki wa pag kapasar yung lulo. Wala mo ko'y makabantay sa akong lola sa Hospital General. Ah, mao sa day. Noon sa yung lula puki. Iguang ingunana jud na masakit-sakit. Nadugonon kay glawas ba? Kataka malang ka. Nanganak mo na akong lola god. Wala yung makabantay akong lolo ra.